Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys na ako sa barangay hall kay sabot ni guys nga magsibak mi karong adlaw. Ani ang binyo mag-abot guys. So nagpaabot mi sa mga kauban, sa mga tanod, which W o sa kagawad o kapitan guys. Ani mi ni mag-abot. Alas City 53 kuno nga mo ang time ani guys nga mag-abot. Hinuon kani mga alas City pa ni pasado. So gamay pa ang nangabot guys. Kay man kay may bunggo pa doong dito sa ibabaw. Ibabaw nga bahin kami sa among barangay Manghinlo guys. Ang uban sa bani guys, tuwara sa ibabaw, wa na lang mo ani sa ubos, tuwa na day kuno sila gawa dito sa may iskina. So kami na lang ang mo proceed pa dong sa ibabaw. Mamalit pa mi og mga dadon nga mga ice water or tubig guys, kaya mong dadon. Gatabo ng BHW guys sa iyang silhig. Nauwaw siya. Kay gibidyo kuno nako, okay ra good. Muna ang BHW guys. Si Dina. Usa siya mo sakay guys. Nitungtong na mi una aning bunggo. Ang ubang mga kababayan anay nananapod sa sud. So busy kayo ang mga tanod guys, gamuntar sa ilahang mower. Duha ka mower among dadon guys dito sa bukid. Kay dapit nami sa may basakan. Adto mi dapit Manghinlo. Anton nga nakaabot na among barangay kapitan. So di man jud madugay guys, maglakaw na jud mi. Aning time mo guys, nihunong may mong tindahan kanipalit ni og ice, kaw man di ice dito sa amo ang gigikanan. So nihunong may ani guys kay nipalit mig ice. Ug uban pang kinahanglan na ngadto sa ibabaw. Kauban sa amo ang tanod guys. Medyo layo ang amo ang giagian guys. Kay nangita lagay mi ani og ice. Naglibot-libot ang sakyanan ani. Kay wa may namaligig ice dapit sa may sentro di ari na pud mi sa pikas nga bahin guys. Yan itungas nami guys padong sa bukid. Diri mi agis panabang guys, diri sa Kabiringgil ngadto na gyud sa Basak. Mo na amo ang target dito guys. Kay tuwa naman ang mga kagawad og tanod dito pod. Tuwa gauna pod sila. Nawahay galing may kay nang malit pag gasolina, asite. Daghan pa mi giasikaso guys. Kay niyaman namo ang sakyanan. Nangarga pa mig tubig. Kasi bako uhawon mi guys, dili mi kaayo tantong lisod kay magdami mig tubig nagoy sakyanan. So wajoy kumo og magdajod og mga gamit. Ang among hinagiban na ni guys, mga silhig, sundang, mower, daghamig mga gamit ani gikarga sa maong sakyanan. Sila si Kapitan Ernie ani guys dito na sa binyo. Tuwa nagauna guys. A few moments later.
Nagkatag-katag mi ani guys. Wa mi magtapok-tapok kay aron madali ang mahuman ang among trabaho. Lain gauna, lain pud gasunod. Aron makuha ng trabaho guys, mahuman. Lain na atus tumoy, lain pud restunga, lain pud itus tukas pud tumoy. So nag-abot ang tanan guys, dali ra nahuman. Kaban sa mo ang gamuwer nga si Uto ug si Dennis. Ang sila gyud nangamot guys pag muwer. Kay dili tanan mo gamit og muwer guys, dili makama ang uban. So sila gyud gitahasan mo nang ito na itong bra guys nga ni luag na. Tungod sa kabisnes trabaho ani guys, manuksok na ni atong bra ning ilalom. Sige lang. Kalingaw man pud ko kay aring ibabaw dapog na hong video. Mas ganahan ko guys kung pangugawas ng sinot sa kuang alawas. Mas mupugi pa jud ko ana. Ganahan ko maglihok kung doon na naisingot ang ako ang lawas guys, kay ganado jud ko nga trabaho. Kan mani ko og kanlusong na ni guys, na may aning tunga-tunga na. Ang winloan ang agian ang padung sa basakan. Sila magmuwer gay, ako pod magasunod og silhig. Duha po may manilhig, duha po magmuwer. Amo pong sundo ng ilang agi guys. Nining tayo mga guys, nanguli nami o karois ginunahuman dyan na mo ang maong trabaho. O sa dili pa ko mutapos guys, ako mga pasalamat sa akong mga viewers, sa akong mga followers sa ilang pagsunod sa akong mga videos. O utang ko kanila ang ako ang social media guys, nga ni saka-saka o gamay. O nagpasalamat jud ko niini og ako mo yun guys. Bye bye.